So karon kay dili man ta busy so manglaan sa taron diri sa Tacloban, so dami karon sa San Jose, Barangay Itiit, Fisherman, San Jose, Tacloban City. Okay. So wala tayo lain kauban no, kundi ang ato pinakusgan nga igagaw nga si Kuya Bert mo to. Matik basta kami mag-uban, grabe kalinga. So wala tayo lain so rin ato pinakusgan nga mag-Arthur Park diri sa Palo, Leyte. So ako na karon kauban si Kuya Bert Moto Vlog. Yan, Kuya Bert Moto Vlog. Okay yan guys. So diyan mi karon sa MacArthur Park, konting tambay-tambay lang. Okay, boring kayo. So ako na karon kauban si Kuya Bert Moto Vlog. Yan. Si Kuya Bert. Tama na kang buat ngayon mag-tambay-tambay lang diri sa MacArthur Park, diri sa Palo, Leyte. Ayan, nandyan si Kuya Bert sa likod. Hindi na nagdungtungan na. Hey. Sana all. Maayong gabi sa akong mga atong mga kuya dano. So naday ko'y gamay nga hangyaw ninyo no. So palihog tag-follow og pag-subscribe sa atong YouTube channel Bisaya Vlog TV og palihog follow kay Kuya Bert Moto Vlog. So daghang salamat sa akong mga ate kuya dano sa paglantaw sa atong video gamay. So usat ta mo out no. So musayo sa atong pinakusgan nga disco. Taga Tacloban. Dasmaging taga Leyte. Bruh.